higala, kumusta ang mayang gabi kanyang tanan? Kamo nagkapamati ni nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyong nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope, usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumpletong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, mag-ampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa trono sa itasan sa mga langit. Nining taknaa sa kagabion sa gihapon kami magapasalamat kanimo tungod sa kahigayunan nga padayon pa nga masabod sa kahanginan ang mga binhi sa kaluwasan. Tuguti nga imong panalanginan kini nga programa o kini nga estasyon nga mahimo unta kini nga instrumento sa pagpaabot sa kahayag sa kamatuoran ngadto sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan. Ang mga nagapaminaw pinaagi sa influensya sa Espiritu Santo ilang masabtan ug mahangpan ang mga pulong sa kamatuoran ug ang mga nagapamati unta Ginoo imong kabigon nga makaduol aron mga lagad dinha kanimo. Ikalipay namo og among pasalamatan ang imong paghatag ug pagtubag sa among mga pagampo, hining tanan among tuuhan ug lauman nga among madawan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay mga higala sa makausapaw, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo ug dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw nini nga programa sa kahanginan. Busa bisan ding dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa gapon sa atong naandan sa dili pa ta moadto sa pinakamin porsyon sa atong nga programa ato sa aning ibanan ug pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone. Okay, sir, maayong gabi sa inyo. Bisan tuod og di paron gabi ako lang ning iunag maayong gabi kay ang akong load di nakaabot karong gabi mo expire na. Kanunay ming nagsunod sa inyong programa si Juju di ay na sir. Okay, daghang salamat brother Juju sa inyong pagsunod ning ato nga programa. Hi Kuya June, good PM. Great lang ko sa akong mga anak nga pirmi maminaw sa inyo imo programa kada gabi. Ilabi na sa ako mama and papa si tata di ay ni taga Mount Zion sa Camotes. Okay, maayong gabi sa tanan nga mga taga Camotes. Okay, ni apatay basahon sir. Ang inyong programa diri sa among lugar daghan kaayo nga naminaw sa inyo dire. Salamat sa pagbasa sa akong text si Edmond di ay ni. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw sa atong programa brother Edmond. Ako lang i-great og maayong pagpaminaw nilang Brad Goody Berioso ug uban nilang Inday April, Inday Rose, Inday Princess, Dudong Daniel ug sa ilang Nanay Rosing Berioso. Gikan ni kang Ninong Doming Bunukan. Salamat kayo sa inyo diha Ninong. Ni apatay basahon. So John mangutanan pangutana man di ay ni so dili lang usa nato ni kuano no. Kay na naman tay gipahibalong kuan kanana ang gipahibalong programa. Ang amo nga pamilya sa John nabahin gyud. Walay panaghiusa ang among pamilya kung relihiyon ang hisgutan. Ang uban Iglesia ni Cristo, ang uban Pentecostal, unya ang kadaghanan Katoliko ug duna po'y born again. Og pila ka mga panahon may mulutaw na pod sa among pamilya nga mag Seventh-day Adventist. Oh, okay, thank you na. Dili man na problema ang panaglahi sa inyong mga relihiyon. Ang problema ra gyud dinha nga nang tawo nagtinil og relihiyon pero ilang gisupak ang kabubuton sa Ginoo, kasuguan sa Ginoo. Pero sagdi lang ang importante nga
magbasa tas Biblia, tun-an atong Biblia unya magampo kita si Ginoo kay ang Ginoo ra magmugiya og asa ta. Kanini ang niya katultulan kay basta nanginahanglan tas Ginoo, ang Ginoo mo hatag magyud, motubag magyud. Well, napatayo itong masahon. Sir, pangutana ni, so dili lang atong basahon. Kanunay mi nga inyong suki sa kahanginan ni inyong programa, sir. Si Tatay Rico, pirming nagsunod aning inyong programa. Kay ang nagtudlo pod kang tatay, ang iya harasad nga igagaw. Nga giingnan siya, nga Rick, so layi pagpaminaw ninyo na nga programa, kay aron gyud nga matagbawan mo og gisunod ni ning tatay, sir. Oy, naganahan manoon. Salamat sa pagbasa. Well, ang pulong na ganis Ginoo mo'y kinahanglanon sa tao, di gimitabo na nga dili ganahan, no? Okay, daghang kayong salamat sa inyo, ha. Okay, niya patay basahon. Ang sa amo, sir, sakto na ang imong gipahayag nga born again unya born again kay unsaon man og dili na sunugon nga kuno born again pero wa gasunod sa kasuguan sa Dios. Mauna nga wa nako ning simba pero wa pa pug ko kasimba sa Seventh-day Adventist. Mas maisad nga imong sulayan sa pagbisita. Bisita lang ba? Unya sabtag ninyo susiha kung kanang word nga born again kung unsa gipasabot ana. Kay lisod man gyud muila og moangkon lang ka nga born again pero ang mga daan nga mga butang nga imong gikinabuhian kaniadto naa paghihapon na nimo nga ang giingon sa Biblia nga ang tao ana kang Kristo siya bag-o na nga binuhat ang daang mga butang nangagi na ang bag-ong mga butang nahiabot na mo naibutas kay nausab ka na bag-o pero usaon mo pagka-bag-o pagka-born again nga sa una Domingo karon Domingo lang gihapon sa una gikaon ang wa itugot sa Ginoo karon kaon lang gihapon unang mausahay kutob ra gid na sa pag-angkon pagdahom-dahom nga born again unya hawagi nakita diha nga tinud-anay nga pagkinabuhi og unsay born again naalang sa istorya naalang sa pag-angkon-angkon nga na born again pero ang kabubuton sa Ginoo padayon nga gisupak. Last text nga ato ning basahon among ipaabot ang among pagpasalamat, sir, sa amo nga uyuan nga Seventh-day Adventist. Pasalamat gid mi sa inyo tiyo nga inyo ming gigiyahan aning nga programa. Dasig na kaaymi nga nagsigig sunod aning inyong programa. Yes, salamat gid, no? Daghantag mga kaigsuuna na nga nangakabig dinha sa Negros Oriental, Occidental, des minapasok nga na sa Victory, sa Calatrava, unya uban pa diha nga mga lugar sa Negros nga mura ba og ang atong programa usas mga gigamit sa Ginoo nga manaog og mga kalag diha sa ilan sa Ginoo mga lagad pinaagi sa ato nga programa sa kahanginan. So daghan gud kayong salamat sa tanang misanong sa panawagan sa Dios. Well, sa Brother Libby, sa dili pa mag-iban sad og pipila ka mga text message diha sa iyang cellphone, mas maayo siguro nga ato usa ning ipatan-aw ang atong monitor aron paghibaw kung diining dapita nagagikan ang atong mga pinalangga nga mga viewers. Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John. Maayong gabi sa atong tanan nga mga pinalangga nga mga tigpaminaw. Atong mga pinalangga nga mga viewers, no, atong gina-welcome sa atong tulamanon sa Jesus is our hope. Makahimo na mahigala sa pag-send og mga mensahe namo ni Brother John or pwede din sa ato nga Facebook live, no. Makasend mo og mga messages o labi na og namoy mga pangutana or mga contribution or participation karong gabi na sa atong mga discussion. So ato ning basahon na ipipila ka mga mensahe nga ato nakita din sa screen karon. Niya si Brother Jake Sumalinog. Good evening ninyo, Brad. So mayong gabi Brother Jakes. O niya pod si Via Olid or Dilaw sa Manila ni. Niya iyang mensahe, good evening mga Brad.
at sa lahat na nakikinig. God bless. Okay, may gabi, Sister Dilaw. Niya po si Brother Ronilo Itang sa Saudi Arabia. Maayong gabi, Brother John, Kuya Libby, o mga naminaw o nagasunod ning programa. God bless. Niya po si John Magdadaro. Mayong gabi sa tanan. Kaya di pagyoy mensahe si Brother Ronilo. Mayong gabi usab, Brother Isaw. God bless. Ani ato ning tanawon mga higala ang pikas nga screen. Kaya ato ning tanawon ang mga kahigalaan nato nga nag-like o nag-heart sa ato nga programa. Niya si Jib. Niya po dato nakita si Vinisa Velches de los Santos. Niya po si Via or Eva Dilaw. Si John Magdadaro. John Magdadaro. Niya po si John Moses Rosalihos Puyot. Imelda Buratso. John Michael Cinco. Og Malaki Sani Junior. Ato po nakita din si Jake Sumalinog. Si Abner Dualio. Brother Ronilo Itang. Ang mensahe nga nagdilaab si Brother Jimmy Raneses. Boss, kumusta mo diha sa Mapad Mandawi, boss? Kanana ang hope nga okay lang ang inyo dihang pagpangabudlay sa buluhaton. Sige, no. See you soon. Okay. Niya po, okay, ato ning tanawon higala. Ato sa nakita din si Ginaline Lumundad, Julius Serino, Sirinio. Anya si Ina Guapa Buratso Otid. Niya po si Melvin Pipito. Niya sad si Mita Kashaim. Kino mo ni atong mga nakita karong gabiuna nga nakig-uban. Niya po si Jenemel Pianyar Villasteke. Niya ato ning tanawon pagbalik ang pikas nga screen. Nasa ito nakita din nga nahipuno, nahiduga nga mensahe. Okay, niya si Ina Guapa Buratso Otid. Good evening, Kuya John and Kuya Live. So, asud bis tayo mo ni ato mga nakita sa screen mga higala, karon taon-taon, ato lang yung basahon po ang mga mensahe nga mudangat tinhi sa ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. Ang panahon akong ibalik ni Brother John. Okay, daghang salamat Brother Libby. Adto tay gala sa paghatag og atensyon ining kuan ni ining pangutana, no? Ato ni nga salamat gaayo sa inyo dinha kinini ang brother sa inyong pagpaminaw sa ato nga programa. Maayong gabi sa Jesus is our hope. Okay. Maayong gabi sa Jesus is our hope, sir. Si Oscar ni mag-asko. Normal pa ba ni ang mga panghitabo sa kalibutan karon? Way man gitugutan sagad nga mga lumpag ang dagko nga building sa linog aron lang nga mamatay ang mga tao. Salamat kaayo sir sa inyo pagtagad sa akong ubos kong ask. Okay, sa ubos na akong pangutana. Okay, akong balikan ni ha. Kining ako sa okay, sige. Maayong gabi sa Jesus is our hope. Sir, si Oscar ni mag-asko. Normal pa ba ni ang mga panghitabo sa kalibutan karon? Way man gitugutan sa God nga mga lumpag ang mga dagko nga mga building sa linog aron lang mga matay ang mga tao. Salamat kaayo sir sa inyo pagtagad sa ubos kong ask. Ubos kong pangutana. Okay, daghang salamat Brother Oscar, no? Salamat nga usa ka sa nakapansin sa mga dili maayo nga mga panghitabo sa kalibutan karon. Sama ni ining pagpangalumpag sa mga dagko nga mga building tungod sa linog ug sama ning pagkawasak sa mga dagkong mga building
tungod aning paggubat na sa kalibutan karon sa nagkalain-lain nga mga nasod. Ang pangutana, normal pa ba ni? Kung ang tao ay magunahuna, dili na ni normal. Pero kining tanan nga atong nadungog, nabatian ug nasaksihan ay baluan sa mga panghitabo sa kalibutan karon, kini siya katumanan kini sa tagna. Gisulat naman ni nga daan. Busa ang tao nga nagbasa sa pulong sa Dios, nagbasa sa Biblia, dili na kaayo makuratan niining mga dagko nga mga panghitabo karon sa kalibutan. Sama niining pagkawasak sa mga building nga dagko tungod sa linog. Dili lang pud kay linog ang nagwasak sa dagko nga mga building, kundi ang mga dagko na sad nga mga panghitabo kay ginamit na ang mga bomba og unya nangawasak ang mga building sa nagkalain-lain nga mga lugar sa kalibutan nga maigo aning ilang bomba. Kini niya balikon ako, nahimo kini siyang normal ang mga butanga kay gihisgutan naman ning daan sa Biblia. Pero kung ang tao mo'y maghuna-huna o mamalandong ni ining mga panghitabo karon, dili na gid ni maila, dili na matawag nga normal. Apan kining tanan katumanan kini sa tagna nga mga nasulat ng daan sa balaang kasulatan. Si Ginoong Hesus gipangutana siya sa iyang mga tinun-an tungod sa og sa Tagalog pa naglalakihang mga gusali, kung atong basahon dinhi sa Mateo kapitulo 24 versikulo 1 ug 2, ingon ini ang gisultio. Og si Jesus mipahawa sa templo, og samtang naglakaw siya miduol kaniya ang iyang mga tinun-an, og ilang gitudlo kaniya ang bahin sa templo. Apan kanila mitubag siya nga nag-ingon, nakita ninyo kining tanan? Dili ba sa pagkatinuod magaingon ako kaninyo nga dinhi wala unyay mahabiling usa ka bato nga pinatong sa bato nga dili pagalumpagon. Ang gisulti ni Ginoong Hesus, walay mga bato nga pinatong sa bato nga dili pagalumpagon. Tandaan ninyo na. Kining mga dagko nga mga building nga nanglutaw karon, nga gituhuan gani nila nga bisan pa ang linog dili na ani kay sa unang mga panahon ang mga kinini ang building madali-dali lang og kalumpag tungod kay lahi manggod ang ubos pa ang ilang nakabot sa teknolohiya kung ikumparar karon. Sa unang mga panahon magkalot ka og lalong butangan og mga pundasyon pero wa sila kahibaw nga sa ilalom na ay matawag nimog zinc holes. Pero karon wa na giskan na nila. Pila na ka feet nga to lalom kayo makita ning lig-ong pundasyon nga ni ang uban moingon nga di na ni makuan og linog tungod kay dunay mga bull race ani gitungtong ani ni ang mga haligi. Pero si Kristo nagsulti siya, si Kristo nga nakita ninyo kining mga butanga, wala unyay bato nga pinatong nga dili mahabilin nga dili pagalumpagon. Tanawa ang mga dagko nga mga building, mga unsa ni sila, mga lumpag. Gawas nga kini pagalumpagon, tunahon pa gini sigon sa gihisgutan sa Biblia. Mauna nga bisan unsa pa ng mga buildinga diha, kanang mga building mauusab unya na ang mahimong katumanan sa gitagna sa Biblia. Kay mo man gi sulti ng daan, sa gihisgutan ng daan nga walay mga bato nga pinatong nga mahabilin nga dili pagalumpagon. Ang usas makita nato karon nga ginapatong-patong nga mga bato mao maning hollow block. Ipile na nimo, masahan og simento, pasaka nga to nas ibabaw pa ibabaw. Pero ang gisulti daan ni Kristo, wala unyay bato nga pinatong nga mahabilin nga dili pagalumpagon. Sa ato pa, walay mga edipisyo o mga building karon nga nagbarog nga magpabilin unya nang magbarog lumpagon gina siya. Mao na nga dunay mga tao
nga murag luoy kaayo sa ilang pagpanghandom nga sila na unya kuno ang mosunod dining mga dagko kaayong mga bahay, kining mga building, sila nay manag-iya mahitungod niya na. Kana bang mura lang ba og ulug-ulugan ang ilang kaugalingon tungod sa ilang mga pagtuo o mga doktrina. Pero ang gisulti ni Kristo, walay bato nga pinato nga mahabilin nga dili pagalumpagon. Nganong hitabo man kining mga linog nga dagkong building, matud pa nimo Brother Oscar, ug unya mga matay ang mga tao. Nahisulat na nga daan. Kung imong basahon dinhi sumala sa Isaias kapitulo 24 versikulo 19 ug 20, ingon ini ang gisulti o Brother Oscar uban sa mga naminaw karon. Kung atong tan-aw dinhi sumala sa Isaias kapitulo 24 19 ug 20, ingon ini, ang yuta na bungkag na gayod, ang yuta na bulag pagpikas, ang yuta na uyog sa hilabihan gayon. So tan-aw na to na. Kay dunay mga pagtuupod nga sila kuno ang makapanunod sa yuta. Kay how can you live the paradise on earth? Ingon niya na ang ilang pagpamalandong. Unya ang mga butang baya nga propesiya o literal hinuong simbolikal, mga pangampas na sa una-una sa tao. But literally gisulti dinhi ang yuta na bungkag na gayod, ang yuta na bulag pagpikas, ang yuta na uyog sa hilabihan gayod. So ingon niya na katindi ang mga pulong nga nasulat dinhi. Kung atong basahon sa 20 nagingon, ang yuta magasamparay sama sa usa ka tawo nga hubog kalom. Kung imo ning hulagwayon, daw unsa ka makalilisan unya nga ang kalibutan, kay kung imong basahon ni sa English, ang gisgutan dinhi yuta kalibutan mo na, nga ang kalibutan magasamparay sama sa tawo nga hubog. O unya nakita ani mo ning tawo nga hubog, aduna ko'y amigo patay na ron, ako siyang gipangutana. Nga mo na maobserbara na gusto imo, maglakaw ka nga mura makag maumod. Inya buang nga bitaw bay, ug mahubog na ang tao, ang pagtan-aw sa hubog murag di nakatarong og tan-aw na kung nga naman. Nabitaw na nga magsamparay ka iyan tan-aw lawom na. Amo nang nya di ay wa mo nang usahay ba katumba-tumba tungod kay ang pananaw sa hubog wala nay klaro. Mao ni usahay ning mga pundok o tao nga nangalagad sa Ginoo nagbaton og relihiyon pero nahubog na sa mga bakak nga mga pagtulunan mo nang magsusamparay dili makakita sa tinuod nga kahayag sa kamatuoran. Ang gisgutan ni literally ang yuta na bungkag gagaan bungkag yun, mabulag pagpikas, ang yuta magasamparay sama sa usa ka tawo nga hubog o magatabyog ngadto nganhi sama sa usa ka duyan. Amo ni ang mahitabo unya ning kalibutan na magsamparay sa usa ka sama sa katawong hubog ug magatabyog ngadto nganhi sama sa usa ka duyan. Pamalandong nga kuno kung mauna unya kini nga senaryo ang imong masaksihan ug makita nga mahitabo unya sa kalibutan din magasamparay sama sa taong hubog magatabyog ngadto nganhi sama sa usa ka duyan. Og unya matud pa dinhi nga gisgutan og ang iyang kalapasan magabugat sa ibabaw kini ug mahulog kini og dili na kini mo bakod pag-usab. So tungod sa mga kasalanan mauni ang mahitabo ni ining kalibutan na tungod sa mga kasalanan sa kalibutan. Unya kung atong tanawon pagid sa Biblia, ang sala mao man ang paglapas sa sugo sa Dios sumalas ng unang Juan 3:4 nga ang sala maong paglapas sa sugo sa Dios. Unya gihisgutan dinhi matud pa nga ang yuta magasamparay sama sa katawo nga hubog ug magatabyog ngadto nga sama sa kaduyan ug unya matud pa nga gihisgutan dinhi nga ang yuta naging og ang iyang kalapasan magabugat sa ibabaw nini ug mahulog kini og dili na mibakod pag-usab. So gipagna ng daan nga mauunya ni ang mahitabo ni ining kalibutan na.
Karon kay mao may mahitabo ining kalibutan na. Apektado ba ni ang mga tawo nga nalagad sa Ginoo? Apektado ba ang mga tawo nga naas kamatuoran? Dili. So sa dili pa ta mo basa may tungod anang puntuha. Kung ang yuta magasamparay sama sa katawo nga hubog, magatabyog ngadto nganhi. Unsa ang mahimo unya nga mahitabo nga talan-aon nga makita nimo sa kalibutan? Kung imong tan-aon ang Jeremias kapitulo 25 sa Jeremias kapitulo 25 versikulo 33 ingon ini ang gisulti. Jeremias kapitulo 25 versikulo 33 kay ang yuta na uyog sa labihan gayud, ang yuta na bulag pagpikas unya matud pa dinhi kung atong tan-awon sa 25:33 unsa may mahitabo unya niining kalibutan na nagingon din ni Jeremias 25:33 og ang mga patay niya pinatay ni Jehova ni adtong adlaw mulukop gikan sa usa ka tumoy sa yuta ngadto sa laing tumoy sa yuta. Sila dili pagahilakan ni pagahipuson ni igalubog sila mahimong kinalibang sa ibabaw sa naong suyuta. Usa kini kadako gid kaayo nga makalilisan nga talan-aon sa diha nga ang yuta magasamparay sama sa taong hubog, magatabyog ngadto nga ni sama sa usa ka duyan og unya ang mga taong nangamatay dili na hipuson, dili na ilubong, sila mahimong kinalibang sa ibabaw sa naong sayuta. Kini unya ang makita sa umaabot nga mga panahon, dili pa lang karon. Unya nag-ingon ang kalapasan nagabugat unsay paglapas ato asa kasuguan. Una nga usa sa mga dagko kaayong mga ngilad nga mga panghitabo sa kalibutan karon bunga kini sa pagkamalinapason sa mga tao sa kasuguan sa Dios. So inig abot unya niining panahon na may angay ba nga kabalakan ang mga tao nga nangalagad diha sa Ginoo nga naa sa kamaturan. Kung imong basahon ang Isaias kapitulo 4 versikulo 6 ingon ini ang gisulti. Og adunay usa ka balong-balong nga mahimong landong sa maadlaw tungod sa kainin og mahimong usa ka dalangpanan og usa ka salipdanan gikan sa bagyo o gikan sa ulan. Dunay balong-balong nga mahimong taguanan, mahimong salipdanan. Karon pag-abot unya niining mga butanga, kahilabihan man kini ka makalilisang kining mga butanga, magatabyog ngadto nganhi ang kalibutan, magasamas usa ka duyan, magasamparay samas usa ka tawo nga hubog. Og unya usa kini ka makalilisang nga talan-awon, inig-abot unya niining panahon na unsa man ang pagabuhaton sa Dios. Sa 26:20 sumala dinhi sa Isaias nagingon, "O mari kamo akong katawhan, sumulod ikaw sa imong mga lawak og tak-uma ang imong pultahan og ang imong libot, tagui ang imong kaugalingon sa jutay nga panahon hangtod nga ang kasuko moagi." Kini di ay mga butanga kasuko kini sa Dios, tali sa mga taong mga malinapason, kuno sila mga Diyos nun, kuno sila mga alagad sa Diyos, pero ilang gilapas ang kasuguan sa Diyos. Tungod ni ana ibubo sa Diyos ang iyang kaligutgot, ibubo sa Diyos ang iyang kasuko niining mga nagdaghan karon sa kalibutan nagmasinupakon sa kasuguan sa Diyos, pero niining panahon na waay angay kabalakan ang mga taong nangalagad sa Ginoo, mga taong anaas kamaturan, kay matud pa adunay usa ka balong-balong nga mahimong landong og taguanan. Og unya gisulti sigon sa atong gibasa, umari kamo karon, nagingon dinhi matud pa, umari kamo akong katawhan, ang katawhan sa Dios. Nagingon, umari kamo akong katawhan, sumulod ikaw sa imong mga lawak og tak-uma ang imong pultahan sa imong libot, tagui ang imong kaugalingon sa jutay nga panahon hangtod nga ang kasuko moagi. So ang Dios ra ang nasayod kung asa kining dapita din may mga lugar o dapit nga giandam ng daan sa Ginoo alang sa katawhan nga mahimong taguanan, magtago. Nagingon, tagui ang imong kaugalingon sa jutay nga panahon hangtod nga ang kasuko
moagi. Sa ato pa, bisan adunay dagko nagdudunya nga mga panghitabo sa kalibutan, wala gihapoy angay kabalakan ang katawhan sa Dios, kay ang panalipod sa Dios, ang plano sa Dios humanang daan alang sa iyang mga katawhan. Nga sigon sa atong ginabasa, pag-uwi ang inyong kaugalingon sa jutay nga panahon. Kanang tulong jutay nga panahon, dili na dugay kadali ra. O unya nagingon hangtod nga ang kasuko moagi. So kini siya pagpalabay lamang sa kasuko ug kaligotgot sa Dios. Karon kining uban pang mga panghitabo gawa sa linog. Kung atong basahon sumala sa gisultis Mateo 24, naghisgot sumala sa kinini ang 5, 24:5 nagingon din kung atong basahon. So ari usa tas 3 nagingon. Og sa naglingkod siya sa bungtod sa mga olibo, giduol siya sa mga tinun-an nga sila-sila rangan na nag-ingon. Tug-ani kami, kanus aman kini mahitabo, og unsa man ang ilhanan sa inyong pag-ani, og ang pagkatapos sa kalibutan. So natapos gining kalibutan na, og ang pagkatapos niining kalibutan na, dili sa kalinaw, kundi sa kagubot. Tandaan ninyo gana. Pero unsa may barometro, nga moabot na unya ang katapusan. Kanang Mateo 24:14, o kining maayong balita mahitungod sa gingharian igawali ngadto sa tibuok kalibutan sa pagpamatuod sa tanang katawhan, og unya moabot na ang katapusan. Kano sa ang katapusan moabot? Sa dinha nga ikawali na ang maayong balita may pag-abot unya sa katapusan. Og ang katapusan sa kalibutan, mga kaigsunan, hinumdumi dili magtapos ang kalibutan sa kalinaw kundi sa kasamok nga mga panghitabo, kay ipakita sa Dios ang iyang kasuko ni adtong mga tawo nagmasinupakon sa iyang kabubuton. So ang pangutan nga tug-ani kami kanus aman kini mahitabo, unsa may ilhanan sa inyong pag-ani og pagkatapos sa kapanahunan. O nga, mitubag si Kristo sa 4, magbantay ka mo, walay magapasalaag ka ninyo. Nga naman, ang 5, nag-ingon sa 5, kay daghan unya ang mutungha, dinala ang akong ngalan, manag-ingon ako maong Kristo, o daghan ang ilang pahisalaagon. Sa dili pa magsunod-sunod ang mga dagkong mga panghitabo sa kalibutan, di na magpamatuod karon nga siya ang Kristo. Ngani, nakita ninyo ning tawag-tawag hulag Senior Aguila. Pastulan yun, siya kuno ang Ginoo, siya ang Diyos, siya ang reincarnation kuno ni Senior Santo Niño. Mga pagpansalaag kini, unya dugang pa atong basahon dinhi sa 6 kung unsay mitabo. Og makadunga Mateo 24:6 ug 7 nagingon dinhi. Og makadungog kamong mga gubat, og mga dungog-dungog mahitungod sa mga gubat, pagbantay kamo nga dili kamo makuyawan, kay kinahanglan gayud kini nga mahitabo apan dili pa kini mao ang katapusan. Tanawa og unsay mahitabo, kining panagbangi karon sa China ug sa Pilipinas tungod aning sa gitawag og West Philippine Sea. Ug unya unsay mahitabo na pod ni adtong Sabado. Nga ang Israel gipakalitan lag bomba sa mga Hamas diha sa kuanggod kay nahimo manirong Gaza Strip nga sentros kasamok ni unya sigig binombahay na nangaguba ang mga dagko nga mga building, nangawasak ang dagko nga mga building ug daghan ang mga kinabuhi nga nangakalas. Nganuman makadungog kamog mga gubat, mga dungog-dungog sa gubat apan pagbantay kamo nga dili kamo makuyawan apan dili pa kini mao ang katapusan. Kining mga kasabok ug kagubot dili pa ni katapusan. Unya nagsulti dinhi sa city o matud pa og managubat ang nasod batok nasod ug ang gingharian batok gingharian ug mahitabo ang mga gutom ug ang mga linog sa nagkalain-laing mga dapit. Mga gutom, linog, panagubat sa nasod batok nasod, gingharian batok gingharian, kini ang mahimong talan-aon unya sa kalibutan o kini nahitabo na sa atong kapanahunan, sa atong kaadlawan, ato nang nasaksihan. O kay nahitabo naman kini nasod batok nasod, gingharian batok gingharian, mahitabo ang mga linog nga gakahitabo na sa atong kapanahunan, ang katumanan ato nang nasaksihan. So unsa may gipasabot ning ining mga butanga?
Kung atong basahon ang Mateo 24:33, ingon nini ang gisulti sa Mateo 24:33, ang gisgutan matud pa dinhi, ingon man usab nini, inig kakita ninyo ni ining tanang mga butanga, masayra ninyo nga haduol na siya anaa na gayod sa mga pultahan. Kung mahitabo na kuno kining mga butanga, ato nang mahibaluan nga haduol na si Ginoo na anagayod siya sa ganghaan sa mga pultahan. Nahitabo na. Kung mahitabo na ni unsa, haduol na ana siya sa mga ganghaan. Unya karon kung atong basahon sa 24:44 Mateo nagingon, busa kamo usab kinahanglan mangandam kay moabot ang anak sa tao sa takda nga wala ninyo dahuma. Taliwala sa dagko nga mga panghitabo ug mga kaguliyang sa kalibutan nga lisod nang masabtan ug matugkad sa tao, kining tanan mga timaan ug ilhanan na lamang sa kaduol nga pagbalik ni Kristo. Ang gisulti, magbantay kamo kay moabot ang anak sa tao sa takna nga wala ninyo dahuma. Busa kamo usab kinahanglan mangandam. So ang gikinahanglan nato karon ang mga pagpangandam. Nagakahitabo ang dagko nga mga panghitabo sa kalibutan, gutom, gubat, kamatay, linog. Kini ang atong nasaksihan nga nagakahitabo sa kalibutan karon. Ang Mateo 24:33, kung mahitabo na gani kining mga butanga, inyong masayran haduol na siya na anagayod siya diha sa mga pultahan. Nahitabo na? Yes, nahitabo na. O kung mahitabo unsa na, duol na siya. Apit na gayud ang pagbalik sa Ginoo, pero ang gisulti sa 44 sa Mateo 24:44, busa kamo usab kinahanglan mangandam kay moabot ang anak sa tao sa takna nga wala niyo dahuma. Higala ang atong himuon karon ang pagpangandam. Normal pa ba ni sa tao maghuna-huna? Dili na ni normal. Apan kung sa panag na imong basihan, normal ni kay gitag na naman ning daan nga maoy mahitabo. Well, Brother Oscar, salamat sa imong pangutana. Uban sa tanang mga naminaw karon, daghang salamat. Si Brother Isaw maghatag og dugang pa nga pagpatinaw o pagpasabot sa natinawan o nakasabot na ninyo nga mga huna-huna. Brother Isaw? Okay, salamat Brother John, o ato sa pasalamatan si Brother Oscar nga nagpadangat sa maong pangutana. Kining mga butanga, Brother Oscar, ang panghitabo sa ato nga kalibutan kung balaan nga kasulatan jud ang atong basihan, mga katumanan ni sa gitagna o gisulat or nasulat sa balaan nga kasulatan. Mga pagpamatuod ni nga ang mga butang nga gisgutan sa balaan nga kasulatan tinuod. Kay kung imo nga lantawon og susihon ang nagpangitabo sa kalibutan, maupod ni ang nasulat o gipasidaan na daan ni Kristo sa balaan nga kasulatan. Ngani kung ato nga tan-awon, Brother Oscar, kaubas tanang naminaw karon, inyo naman gito nadungog gikan ka Brother John ganiha, ang iyang mga gipanghisgutan bahin sa gisulti ng daan ni Kristo nga sa dili pa moabot og dili pa mahitabo ang iyang nga pagbalik, mauna gyud usa og panghitabo ang mga ilhanan sa iyang nga pagbalik, mga kaigsuonan og mga kiglan, which is ato na karon nga nasinatian ang mga butang nga gisgutan. Kung ato nga balikan ang gisgutan sa Mateo kapitulo 24, mabutho ang mini nga Kristo, mahitabo mga kaigsuonan ug mga kiglan ang gubat, mga dungog batok sa gubat, mga kiniang sunog, mga kiniang gingharian batok, gingharian gutom, linog ug mga kasakitan, kamatay, mga kaigsuonan ug mga kiglan. Niadtong nangaging adlaw ang Israel ug ang Hamas na nagsugod na pud sila dito ang mga kaigsuonan ug mga kiglan og gera, nagpalupad na pud sila og mga kiniang rocket, ang Hamas ug ang Israel, mga kaigsuonan ug makiglan tungod kay nag-ilog na sab sila sa teritoryo. Kung imong lantawon og susiyon, kining mga butanga mao ni ang katumanan sa nasulat sa balaan nga kasulatan, mga kaigsuonan ug mga kiglaan. So kung atong lantawon og susiyon, mga pagpamatuod ni nga ang nasulat sa Biblia tinuod, mga higala og mga igsuon. Muna nga sa atong kinabuhi karon dili pa mo kumpiyansa kay nga naman tanan nga gitudlo o gipasidaan sa balaan nga kasulatan nagpanghitabo na og for sure sab mga higala og mga igsuon nga ang adlaw sa paghukom sa Ginoo mahitabo sab. Busa mangandam ta nga sa atong kinabuhi karon, mga kaigsuonan og mga kiglaan, unta sa pagbalik sa Dios naata
sa tuilan sa Dios. Kay pagbalik sa Dios kung wala ta makahimo sa pagpangalagad ngadto kaniya, sigurado gyud nga usatas mahukman niya ngadto sa linaw nga kalayo mga kaigsunan og makiglan. Dili lang ni mga butanga ang gisgutan sa balaan nga kasulatan, mga panghitabo, mga kaigsunan og makiglan kanabang hitabo nga mga gira, mga kaigsunan og mga kiglaan. Kung dili mga gira, mga linog, mga kanang nagkalumpag-lumpag nga mga dapit, mga kaigsunan, mga building, dili lang na mao. Kay kung ato pangalantawon og susiton, hasta ning mga kalisod sa panghitabo sa atong panahon ron, kining mga kakrisis, kining kamahal sa mga palitunon, gipasidaan na nidaan sa balaan nga kasulatan. Ngani kung atong tanaw no, ang ika-2 Timoteo Kapitulo 3, mga kaigsunan og mga kiglaan, 1 hangtod sa 5, ingon ani ang gisgutan kung atong tanawon, apan sabta kini nga unya sa kaulahiyang mga adlaw managpangabot ang mga panahon nga malisod. Kanang pulong kaulahiyang mga adlaw, mga kaigsunan og mga kiglaan, nagpasabot og nagkahulugan na sa ato nga kapanahonan. Kay kung atong tanawon sa propesiya nga gitudlo o gipasabot sa balaan nga kasulatan, ang ato nga kapanahonan ang gitawag og katapusan, mga kaigsunan og mga kiglaan. So kung atong panahon nagingon kay ang mga tao unya magamhigugmaon man sa ilang kaugalingon, mga hinapi, tigpagawal, hambugiro, pampalasan, masukihon sa mga ginikanan, walay igabalos, dili Dios nun, walay pagbati sa paghigugma, dili malukmay, tigbutang-butang, mapatayanganon, mabangis, dili may gugmaon sa mayo, mabudhion, madali-dalion, tigpaburot, nga nagahigugma sa kalipayan, inay sa Dios unta hinoon, nga nagabaton sa dagway sa tinuan, apan nagapanghimakak sa gahom nini, likay kining mao matawhana. So kung imong lantawon og susiyon, sa katapusang mga adlaw o sa katapusang mga panahon, nining atong kapanahonan karon, ang nagpangitabo dahi mga kaigsunan og mga kiglaan, daan na nga gipasidaan sa balaan nga kasulatan. Mao ni ang advantage sa usa ka tawo nga magsusi, magbasa sa Biblia, kaya naman dili na siya makuratan, dili na siya maibong sa pagpangitabo sa kalibutan, kaya naman nasayod na siyang daan, kay daan naman nga gisugid o gisugilon, gisulti sa balaan kasulatan ang mga panghitabo sa atong kapanahonan karon. So kung imong lantawon og susiyon, ang pagpanghitabo sa atong kalibutan karon, mga katumanan ni o mga pagpamatuod ang nasulat sa balaan nga kasulatan, mga kaigsunan og mga kiglaan tinuod. Busa unsa pa may atong langayan sa pagdili nato matinuohon sa mga pulong natong napatalingugan gikan sa balaan nga kasulatan, mga kaigsunan og mga kiglaan, panahon na sa pag-usab og pagbag-os atong kinabuhi gikan sa pagdili matinuohon ngadto sa pagkamatinuohon og masinulindon sa pulong nasulat sa balaan nga kasulatan. Alang sa paghatag og dugang pagpasabot sa pangutana, ang panahon akong ihatag kang Brother Libby Claves. Okay, daghang salamat Brother Isaw. So ato saning lilion makadiyot higala ang screen. Okay, atong nakita dinhi si Florencio Flor. Agyang mensahe, mayong gabi. Niapod si Solar Ihurango. Good luck. Niapod si Nineth Gabisay, mayong gabi ninyong tanan. Naminaw mi sa inyong programa. So thank you kaayo. Ni Asad atong nakita dinhi ang atong mga kahigalaan na hipuno nga naglantaw karon si Ma'am Pretty Miss Simons, atong nakita dinhi unya si Remelito Sigarino, unya ni apod si okay, ni Asad si Marlon Federicos, Brother Roger Villapuente, Lovely Deheto, nasa Melvin Pipeto, Leslie de la Cruz. Okay, muni atong mga nakita higala nga napuno nga naglantaw kaniya po si Dixja Estrira niya stata likay-likay sanglitan. Okay, salamat sa pangutana nga gipadangat dinhi sa ato nga tulumanon. Naghisgot siya nga agyon sa to niya pag-term, Brother John, ang iyang pangutana. Nga kuan normal pa ba ni ang mga panghitabo karon nga ang mga dagko ang building
mga lumpag tungod sa linog, way man nga gitugutan sa God, kay mga matay man ang mga tao. Okay, daghang salamat no. So kung imong itandi sa nang labayng mga kapanahunan ug karon, murag di na gyud normal ang atong panahon. Itandi nimo sa unang kapanahunan. Sub-sub kaayo, nagakahitabo ang mga linog, mga gubat, mga gutom, mga kamatay, mga krisis kapanahunan, sulbong pang presyos mga paliton, samas gasolina, samas mga bugas, suguban pa mga palitonon, niabot ang krisis sa kapanahunan mga higala. Sub-sub kayo kani mga linog, unya gubat. Unsa man mga butanga. So ning tumaw ning mga butanga gitug-an ni Ginusos kining mga butanga kay siya manggod ang tag-iyas kapanahunan og nahibalo sa mga butang umalabot, nagpasidaan na ang Ginoong daan. Tungod lagi kay gipangutana man siya siyang matinun-an. Tagai kamig mga signs, mga ilhanan nga mahitabo dinis kalibutan nga nagpahibalo nga ikaw hapit na mabalik. Muna listahan sa Mateo 24 o sa Lucas Kapitulo 21 o 22. Makita nimo diha ang mga tubag ni Ginusos nga kung imong basahon higala, imong makita nga karong panahona ni anatas mga katumanan sa gisulti ni Ginoong Hesus. Sa hangyo sa matinunan, ninghatag ang Ginoo. Gihatag niya ang mga ilhanan mahitabo pero wala itugan ang pitsa. Kay only nga ang amahan sa Mateo 24:36 ang amahan ray nahibalo kung unsang adlawa mo anhi si Ginusos. Pero si Ginusos nahibalo siya. Ang iyang pagkatao wala nahibalo pero iyang pagkadios nasayod ng utanang Mateo tagaimig mga signs. So sas mga signs gihatag ni Ginusos kanang sa Mateo 24 versikulo 4-5 nga sa haduol na ang iyang pagbalik ning kalibutan. Daghan ang mudala siya ngalan og maghimog daghang mga milagro og daghan ang ilang pasalaagon. Mga mini na nga Kristo gipasidaan niya nga before siya babalik ning kalibutan manungha ang mga mini nga Kristo og sunon ang mga buhat ni Ginusos sa dinhi pa siya sa kalibutan. Gahimo man siyang milagro, so before siya mabalik ng kalibutan na ay managpanungha mga faith healer nga bisan paghimat yun maayo kay kung ang imong gitan-aw milagro lang masalaag ka kamao magyawa ni ana mini god gi mention sa Mateo 24 kay manungha ang mga mini nga Kristo, mga mini nga manalagna maghimog dagkong kahibulungan katingalahan aron pasalaagon kon mahimo bisan pang pinili og nana kana karong panahon na higala daghang miangkon nga mauna ang Kristo o niya makahimo sang milagro. So nahitabo na, nagpasabot lang na kay nahitabo naman niya nata sa kaulahian yun mga adlaw natas katumanan sa mga panagna. Nagingon ang versikulo 6, makadungog kamog balita sa gubat, managubat nasod batok nasod ginarian batok ginarian. Timailhan ka na nga haduol ang balik ang Ginoo. Ingon sinos, di pa ni mo katapusan pero ilhan na nga haduol ang pagani. Kumusta maron ang lakaw sa atong panahon ni Gala? Ang lakaw sa atong panahon karon nagtug-an nga ang Ginoo hapit na gyud babalik. Ang Ukraine o ang Russia, grabe ang panagubat. O niya, gahapon, atol sa murag, kunwa kuno sa Yom Kippur, kanabang murag pinakabalaan nga adlaw sa Israel. Ilang gisaulog kay Sabado po na, adlang pahulay. O niya, ilang ginang iatol sa mga kaaway o sulong atol sa ipapahulay. Paulanan silang daghang raket. Niya dunay nga matay
na mga hostage o niya ang uban naa sa mga tambalanan. O niya nideclare ang Israel og state war, mga higala. Palupad silag mga jet fighter padung dito sa Hamas. Kung namumbad tong mga Israelites, mga higala, og daghan sad ang nga lumpag nga madagkong building. So, daghan kayong mga dungog-dungog, mga gubat na hitabo sa kalilaing nasod sa kalibutan. Apan gitug-an ang Daginusos nga mao kini mga ilhanan nga haduol na ang iyang pag-ani. Mao na nga kining manghitabo nato sa kalibutan karon, kung nag-study kag Bible di nakamatinga na unsa ning kalibutana tungod kay gipasidaanan ng Ginusos nga mao nay mahitabo siyang haduol nga pag-anhi. Gawas niya na kung imo i-continue basa higala ang Biblia, naghisgot po diha sa versikulo 7, gawas mga gubat mahitabo ang mga gutom sa naglaylayng dapit nahitabo na sabni. Kalabihan daghan ng gutom nahitabo sa kalibutan. Mahitabo kung imong tan-awon sa King James Version sa English, gawas sa gutom na gitawag diha og pestilences, mga sakit mga higala mahitabo sa kalibutan, pandemic o niya mga nagkalanlain sama atong di palang dugay na sinati nato katong COVID-19 nga milukop sa tibok kalibutan nga mipatay og daghang kinabuhi sa katawhan. Kanang mga butangan nga hitabo sa kalibutan karon nagtuman lang na sa gitagna ng daan sa balaang kasulatan. Gawas niya na, nag-ingon ang Biblia, mahitabo ang mga linog ug mo ni imong gipangutana karong gabihuna. Mga lumpag ang mga dagko nga mga edipisyo, mga landslide, mga hitabo, mga higala. Gani sumala sa kasaysayan usas mga gikonsider nga gitawag og dako nga linog nga nahitabo. Kadtong nahitabo mga higala didto sa Lisbon, Portugal. So grabe-grabe itong nahitabo sa Lisbon, Portugal nga matod pa sa matod pa sa usa ka libro nga The Wonders of the World sa page 50 and 58 og sa Unfolding the Revelation page 71. Tag-iuni atong mabasa mga higala nga matod pa dinhi nga kadtong Lisbon earthquake niadtong November 1, 1755. Ingon din nga naghiskot din nga ang greater part sa syudad was destroyed with the loss of between 60,000 to 90,000 lives. The sea rose to 50 feet above its ordinary level. So, sa ako nabasa mga higala, mga 156,000 ang population sa syudad dito sa Lisbon, Portugal. Pero naibanan og 90,000. So nagpasabot na daghan ang napatay og jutay ang nahabiling buhi. Tungod kay ang tubig miisa og 50 katiil ang gitas-on padong sa bukid. Mga tao nangada, nangamatay ang ubang porsyon sa Lisbon, Portugal, nangabuak ang yuta o ang mga tao marigikaon sa yuta. Matupas tumabasa din the great earthquake of November 1, 1755 extended over a tract of at least 4 millions of square miles. It pervaded the greater portion of the continents of Europe, Africa, and America. Muni gipahigala sa kasaysayan. Usa tos dako nga linog og daghang mga linog na hitabo sa kalibutan, mga higala. Daghang mga linog na hitabo sa kalibutan. Og mi pusgay og daghan mga tag-as og mga dagko nga building. Kadtong gipanghambog nga mga sa magtutukod nga di malumpag, gilumpag pinaagis mga linog, mga higala. Muna hitabo nga nung gipugot mas Ginoo tungod kay mga signs ka na higala nga mahitabo sa iyang haduol nga pag-ani. Muna pagpukaw sa Ginoo nato kay usay ang tao ana naman ta kamatngon og Dios, ana naman ta kasangpit og Dios og nanay mga kalamidad. Kanang mahilabihan ka kusog ng mga bagyo, mga abnormal na ang mga bagyong mahitabo. Ang tao diha na makailag Ginoo, luwasag tabangi mi. Gipukaw tas Ginoo
mga higala nga kinahanglan managmata na ta kay tungod kay haduol na ang pagbalik ni Ginoong Kristo. So nahitabo naman kining mga butanga. Asa naman ang atong Ginoo karon? Asa naman siya? Kay nahitabo naman kining mga butanga nga iyang gisulti kanato. Sa atong mabasa higala sa nakasulat sa libro ni San Marcos. San Marcos doon siya ay pahayag. Unsa may pahayag niya? Sa 13:39 matod pa ni San Marcos, maingon man usab ni inig kakita ninyo ni ining mga butanga nga magakahitabo nan inyong masayran nga haduol na siya anaa nagayod sa mga portahan. Nagsulti San Marcos, mahitabo na gani kining mga butanga inyong masayran nga duol na gyud si Ginoos anaa na siya sa mga portahan. Higala karong gabi una, nasayra nato nga si Ginoos ready na nga mobalik ning kalibutan na. Ang dakong pangutana sa matag-usa nato karong nagapaminaw, andam na baka tahigala kung mabalik ang Ginoo karong gabi. Kung dili pa ta andam, karong panahon na atong sugdan ang pagpangandam sa atong kaugalingon aron sa pagbalik ko ni Ginoos kitang tanan makauban kaniya og pangkapuyo sa langit ng pulian. Wa naman tayo mahigala sa di pahingpit a puso natong tulumanon ni atong temsong. Mga higala, mag-ampo kita, dalaygon og makagagahong Diyos.